giahak nga gugma nabay nga ni paminawa. Gugma nganong makabuang man ka sa gugma, daghan ang nadisgrasya. Kay ang gugma usahay dili masabtan, ang saad labihan kadaghan. Kay kuno ang gugma dili maponggan. Gugma usa ka balaan nga pulong, ug gugma daghan ang nahibulong. Apan sa gugma daghan nagpakaroon nun, nga mahimo siyang buutan, baguhon ang tanan, maot nga batasan. Sa dihang naguyabanay na, ug sa una palang malipayon sila. Apan sa paglabay sa panahon, jutay nga problema magbulag na. Ug ang babae nagproblema, kay midako ang tiyan niya. Nagmahay nganong miinter sa gugma, mihilak kay sakit daw ang doghan. Matud pa saat sa aramta, himong biktima giahak nga gugma. Ug sa kadaghan na buntisan, wala gipakaslan, igulang biyan. Ug giahak nga gugma. Thank you so much sa nakarelate na.